Okay. Mayong utso ka na tong tanan. Napit na dyan. Gamay na lang dyan. Di madugay, madawat ang mga certification. Kanang nga mga certification, pagprueba nga nahuman yun na to ang 3 days fasting. Ilalong sa bandera sa SPIKI, Espiritus Kamaturan Incorporated. Daghan na kay mga pulong yung nadungog tupad sa Merkulis gahapon o hangtod karon. Kini nga mga pulong di naingon ni nga mga necessary kayo kay human naman ta sa mga gitawag necessary doctrines nga among gi-share diha ninyo. Mga follow up na lang ni mga painumdom kay dili madugay magbulag-bulag naman ta. Amen. O naay nanguhit sa kwartos likod, matud pa niya dili lang yun kalimtan igsuon ng Juan 13:36 nga aron masayod ang mga tao nga kamo akong mga tinun-an, maghigugmaay ang usag-usa kaninyo. Palakpakan na to ang Diyos. Kay bisa kung saon natong prueba nga kita naa sa kamatuoran, kung kita walay paghigugmaay sa usag-usa isip nga nagsuon diha kang Kristo, way tao gyud nga mutuo nato. Amen. Amen. Imong silingan labi na igsuon sa pagtuo na sayod ka nga way sa kasupang bugas, halos di ka mutunon. Unya pagpunta na sister unsa may religion nimo? Espiritu sa kamatuoran. Uy, espiritu sa kamatuoran. Unya muni mo na. Di ba makaingon maglingo-lingo imong silingan? Ito sa mua na itabo gihapon na. Southern Baptist matulo man na kasimbahan diha sa mua. Pero makaingon wa gyud. Wa gyud. Kay usahay na magbalatian, dili man pansinon, dili man halos duaon. Unyang isikil, ikasabaan baya sa Dios ang pastor nga wa mo duaw sa karniro nga nangapiang. Amen? Maupusan na ang ato ang mga obligasyon, isip mga alagad sa Ginoo, managsuon diya sa Ginoo, nga magkumustahay ta, magtinanaway ta og unsay mga problema nato sa usag-usa, magsharingay ta. Kung naatay ikatabang, mao gyud na ang pagpakita sa ato ang mga kining responsibilidad ngadto sa usag-usa. Sayod ko niini karon nga adlaw daghang kay mutan-aw slide. Mga igsuon nato kanhi sa naglain-laing mga chapter. Salamat sa Ginoo nga bisan to dog nahitabo nga sama niini sa gihapon. Dili man yun ay kabakak, muli-li gihapon mo diya sa inyong cellphone ug mutanaw og unsa na gihimo sa SPIKI. Unya na ay mga comment, di nato maiwasan. Salamat sa Ginoo ng inyong mga komentaryo, bisag negatibo or positibo. Ang Dios magapanalangin kaninyo, maabot ra gihapon ang panahon nga kana nga mga kalibog, kana nga mga sitwasyon matagaan lang katinawan. Unang-una, natagang nato diya sa atong matagos sa kagawalingon nga kining gitawag humbleness. Amen. Kay kung wala nang humbleness, bisag unsaon na mo diring eksplikar, di mo kasabot nga naman ang naa sa inyong una-una katumang pagkaigihan. Amen. Inumduman nato ang pagbuhat nato sa Ginoo, agyoy ato diha. Ang pagbuhat na to sa Ginoo, naningkamot ta nga ma-glorify ang Dios. Dili kay mag-glorify si engineer. Dili kay mag-glorify si igsoong taling. Si Pastor Pausa, dili ang atong paningkamot nga mag-glorify ang atong buhi nga Dios. Amen. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung kana ang inyong tuyo, maupod ang among tuyo, nganong magbikil man ta.
Amen. Dapat malipay mo nga uy salamat sa Ginoo nga daghan na ta nga naningkamot nga mag-glorify mahimaya ang atong langit nung amahan. Kay inig abot unya sa panahon katong mga tao nga nagasigig himaya ngadto sa amahan, mao man to'y palangga sa amahan. Amen. Amen. Unya katong mga tao naningkamot nga maghimaya sa Dios, mao hinoy gisigi nimo komentaryuhan mga kanding, mga rebelde. Mga mini. Lipay ka ang Dios anang imong gihimo. Move on na, move on. Iris, kuha aragod na, unya kanang ug si Fernando po Jr. ba, maingon dahil, ikis-kis mo lang yan sa pader, inggit lang yan. Di ba? Tanggal aragod na, di ba? Tawhay kayo ang imong pagpamuhat sa Ginoo. Pero kung magpabili na diya sa imong huna-huna, ay wagi mahimo, bisan pa inigmas nimo niya sa halaran. Dili na ang maayong balita imong isangyaw diha, kundili ang balita na mahitungod sa imong isig ka magtotoo. Mga igsoon, isip mga pagpanapos nga mga pagpahinumdum diha ninyo, mahimo man mo unyang mga leader, una-una diha sa inyong pamilya, diri sa simbahan o sa komunidad. Ato yung tanaw ng gisulti diya sa Filipos 4:9. Kung sa 8 imo nang suguron, aduna may butang hamili, imo ni Paul. Aduna may butang kanang dalawaton. Aduna may mga butang halandumon, imo ni Pablo. Mao nang sa 9 nag-ingon, buhata ang inyong nakita og nadungog kanako. Insang kanako kay Pablo. Sa diyang nangalagad ang atong ministro ng Bumbio, nakita nato ang ihimplo kung unsa niya pagpangalagad. Giunsa niya pagpangga ang mga katawhan. Giunsa niya pagpaambit ang pulong sa Dios. Giunsa niya pagtudlo ang mga tao, mga leader, mga healer, kung unsaong pagpandong, unsaong paghihiling sa tang espiritu. Nakita nato, giunsa niya pagtabang sa panahon ni Ministro Ili kaniadto, once pasyente ka, mayingong kag sus, muli na ka, humanag kag hiling, wakay bugas, balay, wakay plite. Si Ministro pa mo'y muhatag ni mong bugas o plite para makauli ka. Halandumon ba to? Hamili ba to? Amen. Ang ngayon ba to natong himuong modelo? Maunay giingon ni Paul, aduna may halang punon, aduna butang hamili. Buhata ang inyong nakita og nadungog kanako, mo ni sulti ni Pablo. Sama sa usap sa gihimo ni ministro. Kung atong nakita nga katong mga butang ang gihimo, mga hamili, halandumon, dalawaton sa atong kinabuhi-isip, maayo nga mga sumbanan. Sa gihapon kita mga ingon, hangtod karon kung unsa mga butang hamili nga atong nakita. Butang nga dalawaton, butang nga balaan. Buhaton nato ang atong nakita o nadungog. Amen? Palakpakan nato ang Dios. Ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo, hamili. Amen? Nalimang ka ang mga apostolis. Si Apostol Lucas, gisugbas mantika nga nagbukal. Sinay balo? Si Lucas, Dr. Lucas, alagad ni Kristo, gisugbas mantika nga nagbukal. Si Marcos, gipaguyon sa kabayo hangtod namatay. Si Pedro, gilansang sa krus nga Patuwa. baliktad. Si Pablo, gigabas. Tunga. Ipikas ang lawas. Ang wa lang mamatay sa grabe nga persecution mao si Juan hinigugma. Human siya gilabay dito sa Patmos, pila ka tuig gipreso siya dito. Di island of Patmos perting layua, mulangoy ka patay gyapon kas mga iho. Ha? Wa gyud kay maadtuan. Once maabot ka sa Patmos,
ang imong muna-huna is kanus aka matapos akong kinabuhian. Although naa siya sa Patmos ang Dios, wagin mo biya niya. Hinunuagi pakita siya mga talanawon. Pero tungod sa kaluoy sa Ginoo nga napay mga puluhaton nga gisangon kang Juan nga hinigugma. Naawa siya atong luguraha. Si Juan lang ang apostolis nga namatay sa regular nga kamatayon. Pinangga kaya sa Ginoo. Limang kang maghigda-higda as dughan sa Ginoo. Nya niingon gayon, napay tinun-ay miingon nga kining tawhana unsa kay may tabo niini. Ugwa nako. Miingon si Kristo Jesus gilingi niya. Ug moingon ko nga hangtod sa akong pagbalik buhi ning tawhana unsa may labot mo. Dito Mikaela pa istorya sa ay di ay ni mamatay ning tawhana. Mao na mga igsoon nga kining ato ang mga kasakitan karon sa pagpangalagad sa Ginoo. Sayod man ko nga inig-uli ron ninyo sa balay. Kung unsay mga religion nga inyohang gikanan. Tanawa tong inyong mga amigo, inig-uli nyo ron sa balay, mupansin pa to ninyo. Sige daw. Unya, report mo din sa inyong ministro ni Kadomingo. Tinuod yung itong isulti ni Pastor ba? Katong akong silingan sa oras nga perminti muhatag na kong salpid. Karon, kato na lang hinilaban ba, katong bukog-bukog bitaw. Oh. O diya, naanay sabay hong. Ngayon dahil, uy ayaw mo pa duol-duol yan, kay mga baksa na ba yan siya. Mga lanahan. Ha? Usa na nga mga persecution. Mga wakwak. Paglutos. Ngayon pag, mga wakwako naman siguro ng mga tawahan. Eh, mo ato kang kabuhaya, ngayon, asa ka brad, kabuhaya, mag-unsa ka dito, mag-renew. Kung kay naman na ang mga termino karon mag-renew kuno sa katong abilidad bas hilo-hilo kay na may expirations 3 months. Kunya, once mo ato nag-ani kabuhaya, ang pagtuo sa imong silingan nag-renew na kadito. Dinhi sa speak may tabo po na tanawa niya ni kabot yung balay. Kuyaw na ni sila naanay mga gahong-gahong. Pero igsoon, ayaw yung paus, pahiyumay lang. Kay usa na sa mga bitik sa yawa, pagsukod sa imong pagtuo. Amen. Na si Jesus Christ, human siyang bautismo, sila intabo. Ha? Human siyang bautismo, nagpuasa siya 40 adlaw, 40 kagbi. Ang yawa mi adto, bawgon nga fasting, dinadaan o tinapay. Isulayan dayon ang iyang ugalingon. Mao na kita po, human sa bautismo, human sa puasa, pag uli nimo daghang yun ang pagsulay, imong kinabuhi. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, niining adlaw, mudawat na mo certification, pero akong iauhag ninyo, ihangyo, nga katong mga pulong nga inyong nadungog, nga diin mo hatag ninyo assurance diya sa kaluwasan, mo gito'y gunitin ninyo pag-ayo. O gito'y kanunay ninyong i-sold sa inyong una-una. O maliban ato, kay tanaw ni mo ng senaryo diya sa buhat 2:38 hangtod 40, katong mga tao nga nagrepent, pukpok silang dughan. Kay ang first senaryo ato, nagwali si Pedro, nga katong inyong gipatay, katong inyong gipakolawan, katong inyong gilansang sa cross, mao man to ang Mesiyas nga dugay na ninyong gihulat. Amen. Pagkadungog sa mga Hudyo, sakitan sila, namukpok sila sa ilang mga dughan. Nangutana nga to kang Peter, unsa man day among himuon? Kasi gayon ni Paul, repent and be baptized. Pag human ato sa diyang nagrepent, 3,000 kabuok tao ang gibautismuhan. Ug katong 3,000 ka tao nga gibautismuhan, gidugang silang ngadto sa simbahan. Amen. Asa mo gibautismuhan? Dinhi, Espiritus kamaturan, natural ang inyo karong membership, madugang diya sa Espiritu sa kamaturan. Dinhi sa Tiplawan Chapter. Palakpakan nato ang Diyos.
Ug katong gidugang unsay giingon diha sa last verse ana, gidugang sa Dios ngadto sa iglesia ang mga tawo nga nangaluwas. Amen. Amen. Tinaw man na kayo. Wala man maingon dito, gidugang sa Dios ngadto sa iglesia ang mga tawo nga luwasonon. Lahi kayo na. Hmm. Amen? Ang words nga imong mabasa diya katong trismel, gidugang ngadto sa iglesia ang mga taong nangaluwas. Na-explain naman yun na sa inyo ang kaluwasan. Absolutely nga na what agbili ang penalty of sin. Itanggal na to. Mauna nga kita karon gidugang diya sa simbahan. Kunya sa diyang nadugang na og imong padayon to pagbasa, di kahimutan sila sa mga tao. Di ba? Adlaw-adlaw ganito sila nagdaig nga to sa Dios. Amen. Mao na yung mga tao nga bagong gidugang adlaw-adlaw daig sa Dios. Dili kay pagkahumag puasa pila ni kabuk 27. Uy, pagka Domingo per Sunday human sa fasting, tulo ra man kabuk ni balik simba. Ang ministro in town nang piling tutilin asa naman tong 24 kabuk, tulo ra may ni simba. Unya sa panahon sa puasa, kusog kayo mo. Amen! Pero panahon sa Domingo, wala. Pakita na to, ang Domingo mao ang adlaw sa selebrasyon. Kay kung simba, anytime pwede ta mo simba sa atong kaugalingon na sa balay. That is community worship. Nga pag kanang panagtigom kanang gisulti diya sa Hebreano 10:25. Ayaw ninyo undanga ang nabatasan sa panagtigom. Labi na yun na sayod kamo unsang panahon na karon. Nalimang kas mga prediction 2030 human ang kalibutan. Kung pananglitan 2006 magsugod ng Great Tribulation 7 years. Yapa ko no. Mga 2033 wala. May ganit din naka-appeal pa mo. Amen? O tanawa ko noon ang mga broadcast diya sa YouTube, sa Facebook, tanawa diha. Di ba tubig sa Euphrates, dagok ayong mga sapa na himong dugo. Sa Canada, sa itong napita igsoon, nga nag-uwan og ice, pagkadagkua, ang kutsi mga igo. 50 kilos. Unya, bot-bot ang Biblia. Nga nag-ingon naman daan Biblia nga sa ulay nga adlaw makuwan og ice. Unya karon magkinabuhi ta 50-50 lang gyapon atong pagpangalagan sa Ginoo. Ang gira karon asa naglibot-libot Middle East. Gitabangan ng Israel. Unsa giingon sa Ginoo? Ikaw Israel tabangan ka sa imong mga kontra. Magkalot ang uban sa imong palibot unsa gitabo atong Hamas. Di ba na yung mga tanil dito sila long? Nga grabe dito sila long, pero sa mga armas. Nagkalot wala. O, giingon ni Kristo, pila na libo ka to ay 2,000 anyos nang milapay. Nga sa ato pa na, nagyutas gitawag in times. Katapusan nga panahon. Pero glory to God, nga ang Pilipinas palangga sa Ginoo. Palangga kay sa Ginoo ang Pilipinas. Nga nung gisigig tira karo kalamidad ang Cebu. Nga naman, sigig simba, maghimaya ka mali na puno ka sa grasya ng Ginoo, Diyos na kanimo blati ka sa mga kapay nga tanaw, blahan mo sa bungas, tiyan mo nga si Heso. Memorize niya pa ba? Santa Maria, inaanga sa Diyos, ikampong mo kami makasasala ka rin sa mga kamatay. Amen. Memorize. Nga grabe man kayo na. Kung sige, iwan ni Pastor Abe, katong taga-Afrika nga pastor ng ito. Nga grabe kaayo, linog, na ilawon karon ang sibos ba tungkol kay sige simba ng idol na apay prosesyon. Ingon ni Pastor Abe karong January daghang mga matay anang ilahang prosesyon sa Black Nazarene. Ato daw tibanan. Sige daw. Tiban gyud ninyo kung tinuod ba. Kay halos tanan gisulti niya na tinuod. Sibo karon grabe. Oh, sa Sibo. Ang Davao nabuhat magnitude 7.2 nga linog Davao.
Manila 8 point. Oh. Ang Manila gikan sa 7 to 8.2. Tumag ng big one. Mo nagnamoy parinting nga naa sa Manila. Ingna hanyo ah. Uli sa mo diri Mindanao. Uli mo Siblawan. Uli mo tiblawan oy. Sa Manila. Nya magpagahi-gahi gyapon tas tong kasing-kasing bisan sa atong mga nakita. Mao na kini ang panahon nga magdudot ang pangalagad sa Ginoo. Although di man yun 100%, amen. Di man yun 100%, pero ipakita po na to sa atong kaugalingon nga naagid tay interes ng mga lagad sa Ginoo. Kutob sa atong mahimo. Mag-abog-abog man ta, pero ang Diyos nasayod man gyud na og unsay sul sa atong kasing-kasing. Amen. Sul man nasayod man gyud ang Diyos. Pero kutob sa atong mahimo. Niining nabili ng mga kapanahonan. Natay mga pamilya, ayaw mo pagpakabunta-bungol. Ayaw inyong mga anak. Umagad, parinti. At least inyong gihangyo, dili na mo, wala na mo itulubagon ang niya anang usay may tabo. Gisultihan naman yun. Amen. Wala mga igsoon. Bisang pag-unsaon ako ligtas. Muabot niya po kita sa ending. O yan, naibalog yung kung kauli-o na po mo. Parehas ba ta? Kaysa tinuod lang, tulog ka adlaw di na ako makita akong asawa ni Naon. Palakpak. Kita may nagpuasa, dali ka nag-single. Nga, nagipiling, asawa pa na ito sa balay, sa gibingaw ka. Tinood, dili. Tinood. Mao na nga, mga igsoon, katong mga pulo nga inyong nadungog, maghinaot ko nga, magpabiling labas diya sa inyong mga panahonang kasing-kasing. Although kining leadership, maglibog ko usahay, i-explain ba na ako ninyo din nga naman po'y contradiction, ayaw tagay katungdanan mga bago pang na-convert. So paano ko mo lecture inyong leadership nga mga bago pang mga na-convert yes, Ginoo? Ang akong gihimo, mao na lang tong paghatag ninyo og mga words, mga advices, unsay atong himuon isip bag-ong mga na-converta yes, Ginoo, unsay mga precaution nga moabot inig-abot nyo ron sa inyong balay, at least napasidan-an mo nga tinuod itong isulti ni pastor na agi paglutos na ay pag-BI-BI. Mingon asa man mo, oy dito na dahil mo tigsimbahan ng simbag bato. Okay. At least naibalo mo. Amen. Pero pag abot anang panahon na, payumi lang. Salamat sa Ginoo, pasilong ka, kasabot. Ayaw na ito sa pangalagan. So, salamat sa Diyos. May buntag o dalaygon ang Diyos. Salamat sa pag-ibalik sa ito ang